Kita ako baan ko di mag-agi kay magi pa didan sa guba nga balay. Balda nila may istara didan ko nung aswang. Naano si Papa? Mama, ta ikaw na ta. Waon taka, umuson taka, kanon taka. Kupala na to magagang ko siya. Takap, itaon taka sa aswa na ituslo ko na sa langkaw buhi. Dali di. Ay, hindi ko Dali. Putar. Dali, amo na. Dali, sunod. Dali na. Uwa na. Iyak da. Waong ko to aswang ilampos ko subang mo. Patay na patay. Kagagil na kalagyo. Ay, nakarani ang upod kin. Ari ka lang digli. Ari ka lang digli. Email ko di pa. Ginala ko pangita si mo. Na. Dito mo, Junel, napapatay na to sa gutom. Idulong to na siya suman sa may bako. Hindi ko maglakato pa ya. Kulbaan ko pa ya. Kulbaan ka, pero sa ML, way ka na kulbaan. Tapo may aswang na daw. Kung binakol ta ka, be. Kung binakol ta ka, be. Binakol. Idulong to siya. At tulad to sa may poste sa unahan, no? Ano niya? Suma, nag-anik kiting kalalag, subong. Ay, masabat. Idulong to siya. Hop, hop, ang cellphone, ibilin. Ay, suga kami karon dulong. May ML ka naman karusdalan. Suga, idulong. Karon hampang mag-abot ka. Ano yung suga ko may mata ko? Dala tumitsa, kwato. Magbuhat ka pa, kron. Ano niya si Papa? Kita ako baan ko di mag-agi kay magi pa didan sa guba nga balay. Balda nila may istara didan ko nung aswang. Ano si Papa? Si boy, ano niya lagyan layo pa to bala na gina rondahan to ni to Junil po. Bahala na mapatay ni Kron ako miksali ko madagan di ko tudo para makaradas mo hindi ko mailo tura ko sa aswang niya. Ano na di ma? Sipot boy. Pa kuya. Ang tao man. Siling nila ni Papa diri gronda si to Junil. Tapos pa di tawa. Junal? Ah, ari nang gipadulong ni Papa si mga suman to. Paano dito? Hindi mo ni pagkaon bala biyaan mapuli ako to. Ha? Junal? Waon taka, umuson taka, kanon taka. Mama ko yan. Ta, ikaw na ta. Waon taka, umuson taka, kanon taka. Kupala na to magagang ko siya. Ano ba yan? Wow, pinakibot pa ko na, ano ka? Ginagas ko na tango. Ginagas ano? Aswang daw, tapos guba nga balay. Aswang? Bayi laki? Laki. Ayo di po, talitos lang daw. Yung bala niya kuha kanon niya kukuno pa. Ikaw kanon niya? Ay, sa kabalo pilido ta, kanon niya ka? Ano yung kanon? Yung kanon niya kukuno pa yan. Kanon, itos no ko na sa langgaw ta, updi ko kay kanon. Hindi ko pa ako Ako na makaon siya. Aswang, aswang. Kaya ko pa ako dapo. Updi ko kay ako makaon siya. Tanan tao. Aswang hunter ko. Wala sa pamilya ta talawit soy. Kapit na lang ta kaya. Bata ka, pakitaon ta ka sa aswang na itos no ko na sa langgaw buhi. Dali di. Ay, hindi ko pa. Dali. Ah, putar. Dire amo na. Dire sunod, ari na. Uwa na. Iyak da. Waong ko to aswang ilampos ko subang mo. Lalaki, tuslo tagit kaya sa langgaw. Waon taka, Uy, umuson taka, uy, kanon taka. uy, Waon taka, umuson taka, kanon taka. Lagyan na! Yun yung putar! Tuog yung ginambal mo! Aswang yun ba na? Tabal ako na isok ka pa. Yun yung putar isog man! Why mo sa tao may nakakita na? Babayi na! Pre, may gabi, pre! Tuto nang masoy! Yun yung putar, pre, may aswang na, pre! Ako mismo nakabate, pre! Aswang sa din! Sa dira sa sulod, pre, sa balay na, oh! Sige, narundahan mo to ka madulungan may dali sumas. Putar, pre! Wait, ay aswang sa ginarundahan ko, pre! Hindi piyarag niya, pre! Ambal niya, napati ang gigani, pre! Ano? Wow, unta ka! Kumuson ta ka, kag pre, ambal niya pa sa uli! Kanon niya ko! Hindi to aswang na batian niya, pre. Hindi mati ano to, yabi! Ah, basta hindi to aswang. Kung gusto mo mapati ka, hindi to aswang. Upot sa kumla. Ay, hindi kuya, pre! Hindi putar ya! Eh, di paano niya na mabala kung hindi to aswang? Hindi magapot ako si Muya, Oh, eh! pati lang sa akong kay... Mga aswang! Ako gani sa tunga! Ano Ano? Ako ito gani ang kanon! Isa. Ano kayo mo, pre? Mali pa. Katalawit si mo. Sige lang pala, pre! Labala na niya kung talawit eh! Ah! Sige, Bahala na! ipatunga na si papa mo, say. Sige lang pala!
Talawit, Ano talawit. hindi, Bahala na niya. Ano gini nga, hindi ni aswang. Hindi man, kanon ako, hindi aswang. Narya, pre. Guy, ikoy! Ano? Hindi punggol man ako naman. Ara na kayo tulog ka, ara no? Ay, kung ganda, kung baan ko ganda, pre. Kung baan? Hindi punggol. Ara, pre, o, tanawa, tulog ka, arang gambalo, ara, o! Kwaunta ka, kumusunta ka, kanunta ka, kwaunta ka, kumusunta ka, kanunta ka.